Na ato ang pagtuon karon nga kagabion. So, dili ta maglangan atong ablihan ang atong mga Biblia sa Galatians chapter 5 verse 1. Galatians chapter 5 verse 1. Galatians chapter 5 verse 1. Gihatagan na kita kagawasan ni Kristo, busa pabilin kamo nga gawas nun kung ayaw na kamo pagpaulipon pag-usap. Basahon na itong balik. Gihatagan na kita kagawasan ni Kristo, busa pabilin kamo nga gawas nun kung ayaw na pagpaulipon pag-usap. Ikatulo, gihatagan na kita o kagawasan ni Kristo, busa pabilin kamo nga gawas nun kung ayaw na kamo pagpaulipon pag-usap. Galatians 5:1. Mayong gabi natong tanan. Ang Ginoo magpanalangin sa iyang mga pulong. Salamat sa Ginoo nga nakaligo na bukog kaduha na. Nakaana gyud ko nga lisod kayo ning kinabuhi bitaw. Na naay makagapos nato kinalisugdan doon. Especially kining mga balatian na natay gustong buhaton di ta makabuhat tungod aning mga balatian. So, kining Galatians, gisulatan ni sila ni Apostol Pablo ang mga magtotoo aning dapita nga kanhi kaniadto na nila ang tanang kahugawan, na nila ang pagpakasala. Dili na ta kinahanglan pang kanunayon o balik-balik unsa pa ng mga sala because kita mismo nasayod gyud tag sala na o dili ba? Tama? So naa nila ni tanan. Some of them mga legalist nagsunod sa balaod sa mga Hudyo. Mga pagpahulay, mga tanan kasubukan. Unya sa diha nga nasangyawan sila ni Apostol Pablo nahimo silang lig-on nga magtotoo sa Ginoo. Apan ang problema kay ining wala na diha ang magbalantay, mubanos man dayon ning mga false prophet. Mga mini nga mga propeta, mga mini nga mga magtutudlo, nga puro ra panalangin ang giwali. So, mauna nga nakita na po ni Paul nga nagka-problema ang Kristohanong simbahan sa Galacia. Pero kay wala may kagayunan nga si Paul mukaadto dito aron sa pagtudlo, pagbalik nila, pag-correct sa ilang mga pagkinabuhi. Gisuwatan na lang sila ni Apostol Pablo. O usa sa pinaka-highlight ni Apostol Pablo kani yung pagpabilin nga gawas nun. Pagpabilin nga gawas nun. Mananingon ang chapter 5 verse 1. Christ has liberated us into freedom. Therefore stand firm and don't submit again to the yoke of slavery. Kung kani may atong hubaron din ninyo diya, si Kristo naghatag na nato og kagawasan. Gihatagan na kang kagawasan. Kanang maghisgot na ganyan kang kagawasan, kanang naadiya ang pagkamatarong o gawas no na kang makinabuhi anak. Kaniadto makita nimo ang pagkamatarong pero dili kagawas nung makabuhat anang pagkamatarong nga imong nakita tungod kay nagapos ka. Muna ipasabot diha. Therefore, imo siya busa kanang conclusion sa kinabuhi. Therefore, stand firm. Barog nga naay kalig-on. Ayaw tong barog-barog. Stand firm and don't submit again to the yoke of slavery. Ayaw na pagpagapos, pagpaulipon, pag-usap, ni ining yugo kining gapos sa pagkaginapos. Muni pinaka-auhag nato sa kada usa. Now, listen. Ang pinaka-concern sa Diyos kanato ni ining kagabihon is gikinahanglan nga ang maong kagawasan nga atong nahugdan ato na gyud ning kanang dili na gyud nato ni buhian. Ato na gyud ning ikinabuhi. Tungod kay kining Kristohanon pagbago pa siya sa Ginoo, lipay kay siya, excited kay ni siya kanunay. Makadungog og wala hilak kayon. Mahinig prayer meeting, lami kayo yung iampo, lami kayo sa ganahan kayo sa maampo.
Pero magkadugay na siya pangalagas Ginoo, okay tayan. Mura gitayan, gitara pa, nagkayabag na, nagkabungol, na, gi-arthritis na ang pagtuo. Na, kasagaran sa mga Kristohano na imo ng tanggawason, ni balik o pagapos. No? Ato mga kabatanunan kaniadto nga grabe ka ading kayo sa ML. Na grabe ka ading kayo mga duwa. Nya nahimo na ang tanggawas nun. Yeah, thank you Lord. Oy, lockdown man, wala yung mabuhat. Panood na lang ko, duwag balik. Oh, nga na no? Nagapos o balik. Simba mag-apon ko, ako'y labot. Pero ang pinaka-importante dyan mga igsuon, kami yun, magbantay yun ta ani. Kaya dili lamang yun ta makabantay nga nahimo na tang napriso na tagbalik, nagapos na tagbalik, na ulipo na tagbalik, di na takabantay ani. But usa ka bangkak nga himuon sa kaaway ka nang nakabati na ka nga dry na kayo ka, uga na kayo ka, pero baliwala na gyapon nimo. Maunay kasagaran mga igsuon. So si Paul ingon gyud siya ayaw gyud pagpagapos pagbalik. No? Kung maghisgot ka ni ka og tanang mga sala, siguro kung hisgutan ang mga sala ma-offend gyud ta ani. Kung ipanghisgutan nato ni tanan nga mga sala nga naa dinhi, kita yung tanan, apil ang nagwali. Kitang tanan maunay mga gapos nato kaniadto. No? Unya dunay sala mga igsuon nga pinaka-paborito nimo, nga kabalo kang gapos na pero di ka gustong makahinggawas anak nga gapos. Naa? Muna mo ingon na lang ka, kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang kadi ka gusto mahimong gawas nun ani. Pero apil di na sa proseso ni Lord na makabaton ka kagawasan. Di ka mahimong gawas nun di mo ka mahimong magmadaugod. Kining mga batasan na to, o lain-lain tagbatasan. Pero ang amahan ani si Tatay Garbo, Tatay Pride. Naaning pride. Nga di ka pwedeng dauton suban, di ka, dapat ikaw mo'y angat. Kining pride, dapat panaliptan ni mo imong kaugalingong katungod. No? Kanya mo na, siging gisultis yawa sa imo, ikaw manalipod mo, panalipdi mo kaugalingong katungod, panalipdi mo kaugalingong katungod, ayaw kag tuong ang Diyos may manalipod mo, ikaw rin panalipod. Di ka kayang panalipdan sa Diyos, ikaw rin panalipod sa imong kaugalingon. Manay Garbo. Unya, dili na siya mo anak-anak na, kung ano dito tong mga insecurities, mga gapos, kinadaghanan. Mga batasan doon nagkalain-lain, pangluod, i-mention na tanan, kay balo na taana. No? Kanang tanan, manay mga gapos, ingo silog, kinahanglang mahimo dyan mong gawas doon, anak. Kaya natinga ka, pag ayaw na, bitaw, no, Christian ko, ang akong tatay, siya nagbuhat sa langit o sa yuta, tanan nga ako makita iya, pero maraming anim ako. Tungod kay naa, di ay nakagapos na to. Unya, sa niagi atong gihisgutan na ning tinuod nga kagawasan nga diya sa Ginoo. Pero ang gihisgutan karon mura na ning nibalik nga nausab lang nausab lang ang uluhan nga nag-ingong Kristohanon nga binilanggo. Daghan ng Kristohanon nga mga binilanggo unya sakpa nato ni. Na-trap ba ta or wala ba? Ato una ta sa Acts chapter 12. Ang Acts chapter 12, si Apostol Pablo sulugoon sa Dios nga grabe kayong nakapamuhat sa Ginoo. Si Apostol Pablo, Pedro, sorry. Si Apostol Pedro. Siya man yung gitagaag susi. Yang gipasabot ato, ang context ato nga siya mo apply sa Kristohanong buluhaton. Ngayon mong hapit na mahuman ang Book of Acts, makita nimo nga si Pablo na ang nagpadayon. Arita sugod sa pagbasa sa verse 6. Taas di siya, hangtod ni siya sa verse 19.
Acts chapter 12 verses 6 to 19. Ni anang gabi sa dayon na siyang itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga gitaliwat-an og duha ka gwardya. Gigapos siya duha ka kadina o gibantayan sa mga gwardya ang ganghaan sa prisuan. So, lisod din kahimtang ni Apostol Pedro. Nga naman si Pedro ani nga nahimo namang nahimo man siyang dinakpan, ginapos, gikadinahan, gipriso, ibantayan tungod sa pagwali sa ngalan ni Kristo. Wala siya diri nadakpan kay nang hilabot. Wala siya yung nagbuhat siya dautan. But nagwali ni siya sa ngalan sa Ginoo. So, si Santiago, ang igsuon ni Juan, humana gipatay ni ining adlaw. Unya lipay kay ang mga Hudiyo kay gipatay na si Juan, mao ning ila pong hangyo sa hari nga si Herodes nga ipapatay pod si Pedro. So si Pedro ani nga tayong gipreso. Next day, sa yus pagkabuntag, kuhaon na si Pedro sa prisuhan o ipapatay usab. Nasabtan na to? So lisod kayo ang kahimtang ni Apostol Pedro tungod kay gikadinahan siya, gibantayan og mga sundalo, gipreso. Duha ka kadina, gisiguro no? Mura na siya dragon diay kay duhaon gyud ka kadina. Okay na po kadina sa iro ang kadina aning mga Roma, mga Romano na sila kinadagkuan ng mga kadina ni. Musugod kang ordinaryo ra kang tao niya ipadlak nimo kadinas barko. Gabihan na po na no. Pero ato na maghulagwayon kay wala ta sa kamaong kapanahonan. So gigapos siya duha ka kadina. Gibantayan og mga gwardiya ang ganaan sa prisuhan. Verse 7. O sa kalit nitungha ang usa ka anghel sa Ginoo nga may kahayag o may kahayag nga midanag sa bilangguan. Muna yung nahitabo, pagkaugma na unta, ipapatay na ni si Pedro, pero samtang naa sa prisuhan natulog. Kung ikaw mo na ipapatay ka ugma, pero hindi nakakatulog. Tanang klaseng pag-ampo, pag hinulsol, anak. Luluhon, tingnan ka magligid-ligid luhon. Sige na, matagal sa pagtsaan, bisa kasimana na lang, buhi ako. Ano, no? Pero siya, ipapatay na siya pagkaugma. Gikadinahan siya, natulog siya sa prisuhan, hubo man kay gikan man silang ipang kulata. Kastigo. O niya, ningon diha, ganitungha ang usa ka anghel sa bilangguan o bihay kahayag. Nasultian ka na ko, dili man susama ang atong kahitang ni Pedro. Pero dunay mga panghitabo sa itong kinabuhi mo, hinungdan nga daw na atas kangit-ngit o ginapos ta karon. Kanya, sige ka guna-una usay mga paagi, usahon ka na ako para makagawas ko aning nga sitwasyon. Wala yung kayo nakaplagan. Masultian ka na ako sa diyang musuhod kag salig sa Ginoo. Muabot man ang time nga daw binilanggo ka, wakay mahimo, ginapos ka, doon na pa yung mga taong nakahukom na daan mo, nagbantay sa imo ha. Kanangwanan yung kay mahimo, o musalig ka sa Ginoo, iyang ipakita nga dako siya himungod para nimo. So kung naasa si Pedro sa kangit-ngit, sa pagtungha sa anghel ningon ang Biblia, dihay kahayag. Sa ato mga kangit-ngit, ang Diyos maghatag natong kahayag nga igsoon. Makalibog na sitwasyon, maghatag siya kag alam, makahingawas ka diha. Unya ningon diha, unya giyug-yug sa anghel ang abaga ni Pedro. Gipukaw siya og ingnan, bangon dayon. Ayo. Kapag ka mga igsoon, kitang tanan kinahanglan tang mga yugyugonon ta ba? Kitang tanan. Apil na nagwali. Mga uyugonon kayo ta. Kapag kang anong uyugonon kayo ta? Sige. Atong balikan tulong ka tuig, upat ka tuig. Unsa ka kadasig ka niya to? Unsa ka grabe ng pukon kayo? Unsa ka grabe mo basa sa Bible nga excited ka kanunay mo simba nga naa na po ko karon makatunan. Unsa ka kainit nga mo paambit sa imong isig katawo? Nya suddenly karon yugyugonon. Uyog
ugunon ta ba tayo, ugunon ta kayo ang mahigmata ta nga, oops, wala na di ay ko sa ako ang pagkaako. Kanihan tuwaw, nami kayo mong paminaw, nga gidaot ka, butang-butangan ka, ginutos ka, tungod kay namuhat na ka sa Ginoo. Pero karon, hanawa na ta namuhat, nga butang-butangan ka, mura na ka, mo na yung sulti. Sunduan mo na. Makaila na siya. Unsa ning demonyong Kristyan. Nga na ka. Kitang tanan ani mga pukawonan. Kitang tanan tuan ang ngit-ngitan pagbalik sa ato mga paboritong sala kani ato. Kitang tanan nagapos sa mga butang nga wala kahimot sa Dios kani ato. Nagbalik ta diyang pagapos. Na. Kangit-ngit anay kangit-ngit. Dili na tagawas doon nga magdayon, magsimba sa Ginoo. And then giyog-yog siya sa anghel o gingan, bangon na yun. Ikaw ako, basa ka karon nahagba ka diha. Kanang imong kahimtang karon, naitayog si Lord nimo mo ning pulungang iyang gihatag karon. Ayan nabuhatan na pa'y anghel murag kilat nga manaog sa langit kay patay ka. Ay ba mo mga igsungod nga doon ay na duha ka buk nagmotor niya na masilong lang sila kay kusog iguan na igo sila kilat patay. Ayaw gyud ingong ba Lord. Mutuon na gyud nay manaog anghel patay lagi ka. Sige lagi ako kagulat og anghel nga nanaog na gani ang King of Kings gibillan na ta siyang espiritu sa iyang pulong. Ayon diha bangon dayon og diha nangatangtang ang kadina sa iyang kamot. Hello? Bisa ko saon siguro ni og lumbag-lumbag dadto ni Pedro, di yun niya kabugto, di siya kabugto sa mga kadina. Gawas pa niya nang isunod pag yun sa prisuhan. Niya sa naapa dyan ka pantay na sundalo. So, kung tawahanong paagi dili yun kagawas si Pedro. Bisan pa siguro si Sanggukon ng ipreso man di yun niya kagawas. Makabugto kas kadina nung gabo nakadiretso sa sundalo. Because kini mga jail guard kaniadto naa sila'y protocol na baka nakabuhi ning imong bantayan na preso ikaw may patyon. So at all cost, di yun na nila buhi ang buhi. Patay yun ka o matakas-takas ka. Kaya mo ang mangyapon, kung makabuhi kag mawala ka, kami may patyon. So, kung imong ibutang ang imong kaugalingon sa kahimtang ni Apostol Pedro, Pablo daw kung sulti ka niya, Pedro rin. Dito na ka sa kahimtang ni Apostol Pedro, ma-realize na nimo og ayo na sirado na ang tanang paglaom, sirado na ang tanang pultahan, sirado na ang tanang mga posibilidad na makaidyas pa ka. And wala na kailaing nimo on say the last prayer you have. Nulso na lang ang Lord sa ilo ako, maputo na akong ulo, Lord. Thank you, Lord. Amen. Nabalakan mo ba? Mas hindi ko malamit, ha? Lord, huwag na may saga. Di ako siya, hindi ko. No? So, tawahan ng paagi, wala na yun. Now, ibutang ka ni Lord sa kahintang ngayon, anak. Nga, wala na ilaing paagi. Ikaw, anay mahimo, imong anak, way mahimo, imong partner, way mahimo, wala mahimo, tanan. Hindi na mahitabo nga ang dili kaya sa tao mabuhat sa Diyos. Amen. Kaya usap man ta mayong praise God, tinuod, hindi na ay tinuod sa panahon na maghimo siya sa dili na kaya nato. No? Kana bang ipasa-pasa na ka bisag asa sa ospitala, dalo na ka sa Chungwa, abay na po ka diri sala, bisag asa na ka, unya wala na choice. Nya last mo madungos doktor mayon pagkat 5 na lang kakabulan day. Bahay na lang daan mo yuta. Ipaylo na lang daan ng tanan. And suddenly nisuway na po kang mga binisaya, uyok-uyok, tayog-tayog. O sa panalain na mga pay, mga dahon-dahon, mga talan. Then imo nakita nga mas nilala ang imong sakit nga naman. Wala ayo ang imong sakit, nakahurot ang imong kwarta o ang imong kanding o manok. Di mo lala, nagsamot na na.
And then wala na yun. And suddenly, Lord, kung tinuod magaling ka kagaay pagpaglaom ni nga kong kinabuhi. Basa kas pulong sa Ginoo, hila ka, inulson, pagayat pa sa ilo. And then isuway ka og lingi sa imong silingan, Christian ka no? Suway ko na kung kuyo dito, paampo ko. And suddenly, naampuan ka, boom! Naayo na! Asa naman itong sakit? Wala na! Gawas to na! Kusa pa ka yung tinuod, hindi ay naay Ginoo. Karon pa ka yung tinuod, hindi ay naay Ginoo, nga sa una ra sige dala ng Ginoo, pasan-pasan. Ato mga naman pa yung mga Ginoo nga 3 gives. Dito na, yung dili ka impas utangan mo na magampo na lang ka nga. Kung na lang hinidyo ko, kay ikaw ka na akong mabayaran, no? Ilan? Utangon na ng Ginoo. Mabitaw nga na ay Biblia arong ato ng basahon, arong makabalutag na unsa na ning atong pagkinabuhi. Kaya di ako ka nagagapos ana. Kabalo ka hasta apil ning mga tuo-tuo. Apil ni sa mga gapos na kinahanglan ta mahigawas ani. No? Ingon dito ang Leviticus 19:31, ayaw ka magdangop sa mga tambalan. Sa mga espiritista. Amen, pastor, amen. Pagkabutoy, may sakit lagi ko. Pastor, yan po ko, manayo. Suwayin nga tambal, wag hapon na ayo. Musuway, doon nagpabinisan siya. Kamu balik na lang, magpakapos na lang. Munid akong problema sa taong mga ito. Munang kinahanglan tang tanan og yugyug. Dali sir, kaya wala kasabot ni tagabuhol sir og yugyugon. Na, kakatulog ni, gikapuyo kayo, punggutanan nag-ulog ba? Unya, suddenly ni apir ang anghel natos ngit-ngit nga prison ni hayag og kalit unya di yugyug ang iyang kabaga, bangon Pedro. Kasuko. Bangon! Gipahigmata siya. Ikaw, ako mga itsuon karong gabihon na, kinahanglan tang mahigmata. Kaysa pagkatinuod lang, bisag kung saan kag imong pastor pagbasa sa Bible, ligyo ka, mubasa kay tulog ka. Tulog ko. Bisan pa kung saan kag pagampo, di mo ka mo ampo. Saan pagampo ng taong tulog? Ligyo na. So, dapat pahigmatahon muna mga igsugon. Unya, hinumdumi niya, critical ni si Pablo ani nga time kay pagkaugma ani punggutan na siya gulo. Pedro, sorry. Muwag si Moses ni Saka sa muraya, no? Hinumdum gusuwali. Ano mo gitong Moses magkanunay si Abraham to? Ako na po'y kasigit Pablo, imbis Pedro. So, gipukaw siya sa anghel o gingnan siya bangon. Unya, o diha-diha nangatangtang ang kadina sa iyang kamot. Di ko kakatangtang ani. Naisala nga di ka katangtang. Hala, sundo na nimo ang tanang commandments. And then, remember the Sabbath day to keep it holy. Nasuktanan nga pala ako, di mo na ginasundan. Pero bisa perfect pa ka nga pagkatao. Ang sana nga nga sa inyong hadigyot kakatangtangan na gawas lamang sa grasya nga mao si Kristo magpakamatay aron makabuhi ka ng salaa. Palakpakan na ito ang Ginoo anak ng Kristo. Diha natangtang ang kadina sa iyang kamot. Verse 8. Unya ang anghel miingon kaniya, ayuhag sulob ang imong biste. Kung kamusta taron? Hello? Nasabdan na ito nga, ang Bible musulti na gani siya biste, clothing, kining atong garments, naghisgot ni siya kabahin sa balaan nga pagkinabuhi. Nga nung ingon man ang anghel, tarungag suot ang imong biste? Because gihukasan ni sila, gikastigo ni sila. And ikaw ba mo eksakto kayo
kaayo ang nitabo sa ato. Gihubuan ta sa gugma nato sa Ginoo, gihubuan ta sa kadasig sa pag-alagad sa Dios, gihubuan ta sa atong pagkamatarong ug tungod sa pagpakasala gikas dito tagtaman. Nya nakita nato ang kadausan nato nga wala na ta nagsuot karon o kanang pagkamatarong nga sama sa atong gihimo kaniadto sa bago pata sa Ginoo. Tama? Munang the Lord says, tarungan pagsuot ng imong, tarungan na imong pagkinabuhi, tarungan na imong kagawian, tarungan na imong pagpanulti, tarungan na imong pamatasan, tarungan na imong ang mga desisyon. Tarungan. Dini sa atong pagkinabuhi, bisan ako lang marikos tubangan magwali ko. Unya usara ka butunis ang nilabaw. Na, tanawan ni akong pulo. Ang usa ka butunis wa natunong kay nga nagpurma. Nilabaw dire, unya dire kaangat. Mura di na ka mabless sa wali, kaya ang imong gitanaw ka rin na lang. Hello? Dili na mabless sa mga tao, maminaw ni mo, kaya ang ilang gitanaw ni mo ng pagkinabuhi. Muna ang tawag ni Lord ni mo, karon pistuhanon, tarungan ng imuhang biste. Ngayon tagbiste, imong espirituhanong pagkinabuhi. Kinaiya, pagpanulti, mga desisyon, mga pamatasan, mga pagpangliyok-liyok, tarungan na! Kamano mo kung sa'y problema karon kining kalibutan gidala sa church? Ang sagot ni Lord, lakaw ka mo, iwali ang may balita. Pero kamano mo kung sa'y nitabo? Dili ta manglakaw aron iwali ang may balita ni Diyos gawas. Pero ang mga maot ng stories gawas, atong tatong dire sa church. Kabantay mo na inig-sulod mga Sunday morning, murag mga bujo. Murag mga buyo. Hindi na tayo nagsulod ang po ni Lord. Naabiyagin ko din napithang sa ikalima nga talay nga bangko. Tapos pinakadamplin, mapin, yung gusto mong tando ko na, sinuhan yung kumusaya ko sa iyo. Wala. Uy, katos ko ba, igalampo kayo to. Ikaw ay igalampo. Tinoon? Kitang tanan mga iglalampo kayo. Kini nga itong pagkinabuhi mga igsoon, medyo kaayo pagpukaw sa Ginoo. Munang ang atong giuluhan karon nga naging una Kristohanong binilanggo. Dapat niyo da Kristohano na enjoy niya ang pagpangalagad sa Ginoo, may pagkaon or wala, may kwarta or wala. Lipay siyang nag-enjoy sa pagpangalagad sa Ginoo. Ano dili malipayon? Na ay nakagapos. Kung kapalutan makatangtang sa kadina, makapahingawas nato gikan sa mga kamot sa mga sundalo, gikan sa prisuan. Wala lain ang Diyos, pero di ta mo doon sa Ginoo. Ngita diyan mo ta katong kaugalingong paagi. Mahurot na imong paagi, wag yung lagi paagi. Ang Ginoo gyud mga igsoon may makatangtang sa atong mga sala nga nakagapos nato. Napabata, amen? Oh, kaulit ko na lagi dayon. So, padayon na to. Ingon niya nga, ug ang anghel, mingon kaniya ayuhag sulob ang imong biste, o pagsandalyas. Unsa ning sandalyas? Kining musuot kang sapatos. Nagisgutig kabahin sa readiness to preach the gospel. Ano tawag po ni Lord sa ito simba ko. Ug na ay mangutanan nimo. Na ay mangutanan nimo galit be. Hoy. Brad Angelo, nanong dili lagi mo motuog ing anak? Asa may mga itubag doy? Nga wala man ta aning sandalyas, wa man ta kasuot aning pagka mainandamon kanunay nga musulti sa pulong sa Ginoo. Lisod. Unang mangita ng tagrason nga di gyud ko dire kay murag maglisod ta ning akong siling kahit kayo. Nakasa niya, gituman kini ni Pedro o ang anghel mingon pagkupo og sunod kanako. Pagkupo og sunod kanako. Kanang word nga sunod kanako perting lisuda na. Ingon si Jesus nga ang dili mo pasan sa iyang cross o musunod nako dili takos. Unya kadtong magsigig lingi-linging nakakupot na sa daro dili takos. So pag mayon na ganing sunod wa na gina. Ana ra pa kasunod sig lingi-lingi. Dinahulog sa buhok sa kanal. Sige
Kaya, misunod si Pedro kaniya, pagula sa bilangguan, apan wala siya masayod, kung tinuod ba gayon ang gibuhat sa anghel, kay abi niyang nakakita siya pananawon, di ka to as Pablo, sa gibuhat sa Ginoo sa iya. Miagi sila sa unang mga gwardya, unya sa ikaduha, o niabot sila sa ganhaan, sa ganhaang puthaw, nga padulong sa syudad. Ang ganhaan, naabli lang iya, o nagtula sila subay sa usa ka dalan, o ang anghel kalit nga mibiya ang Pedro. Na effortless, ne? Wala ihimo as Pedro. Kamalo ka na, kitang tao, kitraya na to, ang tanang paangis, pagpalikamot, arong munindo, tatong kinabuhin, no? Nakubano sa mo! Pero suwayan magit na to, Lord, imo na ne, tanan. Sadto sakit yung kayo kung tangtangon ni Lord ang imong kadina. Especially kung ang imong kadina naghatag ni mo kalibutanong kalipay. Ganaan kay kanang salaa. Nya tangtangon, badlong-badlongon ko. Hilabtan na di karon. Nga na ta. Oh, na? O niya. So, nakagula si Pedro, bugto ang kadina. Wa kabantay ang mga sundalong na araman nunta sila katanaw raman nunta. Unya ampli ang gate. Ni ampli ang rihas, pagabot so na ni ampli ang main gate o nakatubang na sila karon sa syudad. Sa pagdala, guwa na nila sa maong prisuhan. Gasugod naglakaw si Pedro, gibiyaan na siya sa anghel. Ayo! Pag si Lord may buhatan ni na niya kay kung usa pa ka bubuhat ni biya na siya o sa umni mo, kaya ni mo? Si Lord naghimo na pamahagi, pero sa ikaw hindi mo pupilit. Gawlan pa rin Pedro siguro, kung si Pedro ikaw o ako, maghulat o kuguson sa anghel. Gibuhat na sa Diyos ang iyang part. Ang part sa Diyos na mopadala siya kahayag sa imong kangit-ngit, mubugto siya sa imong mga gapos, muguba siya sa imong presuhan, asa ka nabilanggong sa problemahan, nakadepress ni mo karon, mga stress ni mo kinabuhi, mga balatian, siya muguba na. Pero ang imo ng buhaton is, what? Lakaw na! Hala, kabalo ka nga nung kinahanglan tang yugyugon, kaya nabugto ng atong kadina na abli na ang presuhan, matulog ka gyapon. And pagkaubang pagbutan, nag-ulo usap pa may ulan. Ibo kong ipasagdan. Hala, no? Oh. Sa verse 11, unya, nakaanggo si Pedro nga tinuod ang naitabok kaniya og mingon siya. Karon nasayod ako nga tinuod kayo di ay nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel. O nagluwas ka nako gikan sa gahom ni Herodes o sa tanang butang nga gipaabot sa mga Hudiyo. Gipaabot sa mga Hudiyo nga mahitabo. Unsa man ni? Katong patyon siya. Giluwas siya sa Ginoo. So, kining ato ang kinabuhi mga igsuon. Daghan kayong mga butang nga nakagapos nato. Di ba gani sa niagi natong pagtuon? Si Jesus paningkamutan gyud siya dakop sa mga Pariseo. Bintikon siya rin aban, pero ingon ang Proverbs 1:17 nga useless kayo ang pag-prepare og litag. Samtang ang langgam nga imong litagon nagtan-aw ni ini. Useless kayo. Sakto, it is foolish to spread a net where any bird can see it. That's Proverbs 1:17. Useless. So, kining ilang gibuhat tanan nga effort gihimo nilang para mabilanggo kini si Pedro, useless. Because doon na may Diyos. Now listen, nganong kinahanglan magyud si Pedro nga ilang dakpon o bilanggoon? Tungod kay si Pedro. Nganong kinahanglan mas Pedro nga ilang gidakop o gibilanggo? Tungod kay kini si Pedro, usaran niya kawali, 3,000 dayon ang naluwas. O, atong tanawon. Acts chapter 2,
verse 40 to 42. Acts chapter 2, verses 40 to 42. Naghatag si Pedro og daghan pang pagmatuod kanila, o miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining dautan nga katawhan. Verse 41, daghang kanila ang mituo sa iyang mensahe o nagpabunyag. Mga 3,000 katao ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo ni Antong adlaw, o mainiton silang nagpadayon sa pagpamati sa gitudlo sa mga apostoles, o sa pagpakigsandurot sa uban kanila, o sa pagpakigsalo sa pangaon o sa mga pag-ampo. Usara ni kawali ni Pedro, 3,000 dayon ang nituog nagpabaptize. Usa kawali lang ha? Kanang kitang upat na katuig wali ha? Ay, nabaptisin tang di siya. Di siya kay napay nakaguni. Di isa. Kana na tong dili-dili sa diha o mabiyaan tas lupad ani ron. No? Ito ni spirit-filled preaching ni Pedro. Usa kay gayon lang nagdagwali siya 3,000 dayon ang ni dawat o nagpabautismo. That is why delikado ka, Pedro. Murang nabalakaw kayo ang yawaan ni nga time. Nga kung magsigig wali ni si Pedro, mas tagkan pag yung kayo makabig mga luwas, ane? Munang gitarget tayo ng mga apostoles. And dito na napriso na si Pedro. And kung ikaw ang Pedro, o ako tingali, magunaw nakasakto na ang ako na mo, pwede na akong mamatay. 3,000 na kapin ang mga luwas, tas daghan pa, kantong 3,000, mangwali pag ito, makaluwas pa itong mga linibo. Pero dili pa di ay. Gusto pa rin ni Lord na Pedro, dili pa matapos ang imong kinabuhi, diha sa presuhan, dili pa ka mamatay, kay kanang 3,000. Sinugdahan ng liso pa lang na. Kinahanglan ka makagawa sa presuhan, kay padayunon pa mo ang buluhaton nga naa pa sa unahan. Many times na musitol na lang ta. Makuntinto na ta, ngayong ana na, okay na ni. Pero dili pa di ay napaipabuhat si Lord sa imuha mo nang bisag usaon ka, bisag unsay paagi sa yawa para itrap ka gapuson ka kabuhi gyapon ka kay naa ang Dios. Muna ang ngayon atong sabton. Now, this time, unsa may nabatunan ni Pedro nganong grabe man kaayo siyang pagpamuhat bisag usaon ganin siya gapos buhi ang gyapon sa Ginoo. Unsa man naangkon ni Pedro? Naangkon ni Pedro ang naangkon ni Jesus Christ. Nga naman, sige siyang gapaminaw, sige siyang gauban-uban, sige siyang makakita sa gibuhat ni Jesus. So, ingon si Jesus, katong nagtuo ka na ako, makabuhat og labaw pa sa akong nahimo. So, muna nakabuhat si Pedro, grabe kayo, no? Siya tong naglakaw ibabaw sa tubig. Usa kawali niya, 3,000 lang nakabig. Ulba, yun kayo si Pedro. Pero unsay naan niya? Ang iharag yung pagtuo. Nga diin, ang iyang ituuhan, unsay naan niya, maanha pod sa iya, o maon ni karon kinahanglan tang yugyugon. Kaya ang nabuhat sa tong Ginoo dili nato mabuhat karon. Unsay problema nakakatulog ta? Kinahanglan tang may mataan eh. So unsa man diin naan nato? Isaiah chapter 61. Isaiah chapter 61, verses 1 to 4. Isaiah chapter 61, verses 1 to 4. Anaa kanako ang Espiritu sa Ginoong Dios. Kay gipili o gipadala ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Nakay palasyo diha, bilyon imong kwartas bangko, bay daghanan kang sakyanan. Pero apil gihapon kas gisgutan sa Isaiah 61 verse 1 nga kabus kung wala tay Ginoo. Pasangyawan gihapon ka. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga nagmagul-anon. Pagpahinggawa sa mga binilanggo o sa mga biniha. Muni ang anointing ni
Jesus Christ. Nga gipasa po niya sa mga apostoles o naangkon sa tanang magtotoo hangtod ni ining panahon na karon. Sa verse 2, gipadala niya ako aron pagpahibalo nga miabot na ang panahon nga luwason sa Ginoo ang iyang katawhan. O panimasnan ng ilang kaaway, gipadala niya ako aron paghupay ni atong nagsubo. O kanila nga nagbangutan dito sa Sion. Nagdala akong kalipay, inay kagulanan. Awit sa pagdayeg, inay kasubo. Mahisama sila sa mga kahoy nga gitanong mismo sa Ginoo. Kasi nagtanong, silang tanan magbuhat og matarong. Pagadaygon ang Diyos tungod sa iyang gibuhat. In verse 4, tukuron nila pag-usab ang nangagubang kabalayan nga karaan na kayo ug patindugan nila kadtong nangagunob na. Ayuhon nila ang nalumpag nga mga syudad nga wala gayud maayo sa daghang mga kaliwatan. Now, dili ni siya literal nga kanang lamang magtanaw ka usa ka syudad, mga kabalayan nga nangagunob. Hinig abot aning mga tawhana ilang trabahoon ng syudad pang-ayuhon ng mga balay dili. Kaya ipanghisgutan ani ang mga kinabuhi sa mga tao. And kini nga anointing, kini nga Holy Spirit nga gihatag ni Lord ngadto sa kanang mga sulugoon niya, mausab ni ang atong nahugdan. Ang problema dili ta makagamit ani kung una sa tanan gikaninahan ta sa sala. Ikaduha, nagpuyo ta sa kangit-ngit. Ikatulo, napriso ta sa atong kagalingong garbo o prinsipyo. Ikaupat, magdepende ta sa unsay atong madungog komentaryos mga tao. Di yun ta kahinggawas, di ta kagamit ani. Dili ta kagamit yun ani. And igo lang natong mabasa, ma-memorize, but we don't feel the power of God. Dili natong mabati. Nga naman, naay gapos. Pero tindaghanan ni, o sa kayutang ni Paul, o ni Pedro, gikaninahan, gibutang sa ngit-ngit na gipriso, gibantayan sa mga kasundaluhan. Kining mga butangan na ani sa tuwa, maglisod kita. That is why gusto ni Lord na ang mga Kristohano, ang mga binilang sa sala, makabaton o kagawasan. Because, dako kayo ang atong mabuhat kung mahimo tang gawas nun. Kabalo ka, simple lang kayo, kanang gapos sa kaulawon o kahadlok. Hadlok kang musir, hadlok kang muwali, hadlok kang musulti. Gapos kadina, gid na nga ngayang mabugto. Ha? Nga naman, in India, wala gyud gani ni sulti nila gwali. Kabalo mo nga nung galisod ang mga Kristohanon sa India. Especially sa mga Buddhism. Lisod sila sangyaw, ilang kabigon, nga mahimong motoo sa Ginoo dili. Lisod sila. Nga naman, mag-iskot kag mga Indian ang ilang binuhatan, grabe kayo ka. Kung ang atong matarong nga binuhatan, tagadinhil lang sa tuhod, ilang halapaw na sa ulo. Saan mo sila pagkabig? Mas matarong pa mo sila pagkinabuhi kaysa nimo. Kaya kung mag-iskot ka mga charity, mga tabang, ang chuchi, ha? Chuchi ba na? Anang gahimo dan isgulahan, gahatag o. Muna'y imong walihan, dapat mo mga-Christian, mana na sila ko, yung mga Christian din na manghatag. Ang ilahang moral, ang ilahang ka nang mag-iskot kag pamatasan nila, pagka-moral, pagka-matarong, habong na kayo ang Christian, di apa din. So, usaon man karon sa Christian pagwali sa mga Indian. So, wala na. Ampo na lang. Pagabot pandemic na realize sa mga taga-India nga kini nga atong gibuang mga larawan wa day katabang nato. Paano nila sa river? Paano nila panghuhog sa ilang mga nga na ilang mga balay dito kay mura man ang mga usa na building unya daghan kay nga story unya mga pamilya nang nagpuyo diha. Gi panglabog sa mga bintanang nangabuak nagkatag sa kalsada ni ilang mga Diyos. Because they realize na wala dahil ito'y ikatabang nila. Naabay na kuhanin nila, wala. Pero sa gitagdang panahon na gitandog na sila sa Ginoo, ila tong gihimo. Unsa
Asa pa ka kung naapay musulti nila? Mao nang dili kita ang ayang magkakahadlo. Musulti ra kita, ikaw rin ka musulti. O sa tong last nga tong seminar ni Pastor, the seminar ta atong the second coming, atong service event of the second coming. Ningon dito, bisag tig-invite lang ka, ato ta ba? Tara, doon ay corona. Naay ganti. O kabalo ka nga nung maglisod tag-invite, naa na tay advance evil thoughts. Naa tay panghuna-huna nga maot ng daan. Naay, sultuhon na ko ani. Nga lang ko eh. Wa pa ta ka-try. Wa pa ta ka-try. Og invite, pero mungil. Marang insultuhon na diba? Di ko masaga na eh. So, ang nahita po, ang mga Kristohanan sama kang Pedro, nga grabe kayo ang ilang nahimo, pero pag abot sa time, nagapos. O nagpatapos. Nakadinahan, naana sa kangitngin, sa pagpakasala, napriso nagbalik sa garbo, sa mga prinsipyo, unya, mas paminahon pa ang opinion sa tao, gibantayan sa tao, bantayan sa soldados, Pedro. Mas paminahon pa ang opinion sa tao kaysa sa Diyos. Muningnig kayo nga yugyugon, pukawon, pamatron yun. Nga kamon, wala na ka nakahimong, wala na ka dili Christian, mata na mata. No, tanawa ng imong pagkinabuhi, tanawa imong pagpanundi, tanawa imong pamatasan ng imong business, tarong ka na. O, wala na ka, asa naman yung mga bersikulo ni mo, asa naman yung mga pagtulunan na gitudlo ni mo, tarong ang suot na. Sapatos, sa pagsangyaw. Suot ng tarong na kasandalyas. Yan ang pagkupo. Kabalo ka doon mga panahon mabutas pangtang bugnaw sa pagpangalagad sa Ginoo. Munang giingnan ka ni Lord, pagkupo. Kabalo ka kung saan ang kupo? Sa time ni Elijah o ni Elisha, unsay gibilin ni Elijah, ngadto kang Elisha, ang iyang kupo. E kabalo ka kung saan ang kupo, gahom sa balaang espiritu. Nita nga nang balang espiritu ang kanayo maghatag na ito kainit, aron ta makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Pagawas ni Pedro, gatuo mo to siya, pananawon lang to. Danggol lang siya, pananawon. Pero sa diyang naging siya, tindog siya, syudad na niya, lingi siya, apresuhan. Gibiyaan na siya sa anghel, ingon na din siya. Grabe. Tinuod yun di ito. Now, sa pinakamalisod nimo na sitwasyon sa kinabuhi, who knows na si Lord mo ay nagbutang nimo din ha. Arang pakit-on ka nga siya. Siya lang o siya lang, walay lain. Ang gamhan ng Diyos na makahimo sa pagpahinggawas nimo sa dapit, sa sitwasyon, sa problema, sa kasakit na nakagapos nimo karon. Because no choice na ni. O nga, magpaabot na lang si Pedro, patyon siya. And si Pedro, marang nasitol na po siya kagalingon. Ay, anyway, daghan akong nasang niya mo, daghan ang naluwa. Oh, hallelujah. Patay kung patay. And isitol na siya sa iyong anang ginaghanon niyong nabuhat na padi ay mas labaw pang ipabuhat si Lord sa iya. And makusap ni na si Lord sa kada usa nato nagapamukaw ni ining nga kagabihon mga igsoon. And ako ning i-address bisan nabasa na nato ni basahon ko kini pagbalik tungod kay daghan kaayo ang nagasunod sa ato ang sa mensahe sa Ginoo nga naginaanglan kaayo ni ini. Kini mga butang nga mauni ang mga butang nga nakagapos nato. Mo'y hinungdan nga naatas kangit-ngit. Nakadinahan ta sa atong mga sala. Napriso ta sa atong kaugalingong mga prinsipyo garbo. Bisan ang relihiyon na himong prisuhan. Nawa ng mga kaning relihiyon usanis na himong prisuhan. Tanawan ang tao o himong walihas pulong sa Ginoo, di maminaw. Ano man? May man lahi mong tinuuhan. So, siya na preso. Di minaw. So,
Kining mga kadina, mga nakagapos ka na to, mga igsuon, mauning mga butangan. Galatians chapter 5:19 to 21. Sayon kayo pag ila ang buhat sa tawhanon kinaiya. Makita kini sa salawayon nga pagpakighilawas. Hugaw og hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga larawan, sa mga Diyos-Diyos, sa mga pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinungtanay, panagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, sa pagkamasinahon, sa pagkapalahubog, sa pagkamapatuyawon sa lawas ng kaibog o guban pang mga butang nga sama niini. Pasidan-an ko kamo karon nga sama sa akong gihimo kaniadto ang magbuhat niining mga butang nga walay dapit sa ginharian sa Dios. And sad to say, kining tanan nga atong gibasa karon na dungog sa Galatians 5:19 to 21. Mauni ang atong kahintang kaniadto sa wala pa ta nakaila sa Ginoo. Amen? So, kitang tanan nagapos ani mga butanga. Pero ang pinakamakasusubo kini karon, gihatagan na ta ni Lord og kagawasan ani. Gipatilaw na ta nga ani day kalipay nga nang naatay kabaguhan na. Pero ang problema hilabihan kadaghan sa mga Kristohano nga nagpadakop, gapos, nagpapriso, nagpakadina o usap ining mga butanga. Mauni nga niingon ang Galatians 5:1. Gihatagan nakitag kagawasan ni Kristo. Busa pabilin kamo nga gawas nun ug ayaw na kamo pagpaulipon papag-usap. Now, sa giingon pa to ni Dr. Miles, giwali po ni Pastor Ed Lapis o kini si Hill Laurina. Ingon siya na nagkadaghan ang mga katauhan karon sa kasimbahanan, pero ang makasusubo tungod kay nagkadugay, nagkadaghan, pero wala gihapoy kausapan. So, desisyon na to. Ikaw karon nga naminaw ka, naglingkod ka, ikaw po nga nagwali. Desisyon ni. Kining naglingkod aning bangko nga akong gilingkuran no. Di ni magpabilin na ani dapat siya transformation. Mulambog siya, mas makaila siya sa Ginoo, mas musalig siya sa gahom sa Dios, magdugang ang iyang gugma, magdugang ang iyang kahibalo, magdugang ang iyang kadasig, magdugang ang kainit sa iyang pagsimba, o magpabili ng gawas doon hangtod sa pagbalik sa Ginoo. And always natong hinumduman nga, kanunay natong mapamalandungan na di ko gustong naay adlaw nga magdungaw si Lord sa akong kinabuhi. Nga na ako sa gapos sa kadina, na ako sa prisuhan, o na ako sa kamit sa sala. Nindot yung kayo ang Kristohan ng dili binilanggo. Nindot yung kayo ang Kristohan ng gawas doon kayo. Udo, magapos man tag balatian, magapos man taog problema, magapos man tag, pero ang tinuod na kagawasan mga igsuon, mao nga, wala kay sala na makagapos sa atoa. Unang, ang Lord gusto siya yun, nakitang tanang higmata sa kanunay. Because ang taong tulog, maghulat na lang na siya punggutan sa iyang ulo. Pero si Pedro, giyog-yog, ipukaw yun sa anghel. Wala may anghel nga nanaog ng mabihong na, parang mupukaw ni mo. But ang pulong sa Ginoo, sobra pa ni sa anghel, na mitay og ayo sa inyong hunahuna kasing-kasing. Ayaw bitag pagapos mo suot. Simple lang. Cellphone, Facebook, Messenger, or personal mong nagkita, sultiin yun na. Nga Brad, dawata si Jesus, ngayon mong mangluluwas, biya na sa sala, o pangalagad sa Ginoo. Kaya wala na tayong panahon karon. Ingana lang kasimple. Muulit to siya, ulit pa sa agara magyaw-yaw. Nga naman need kayo sa atong Ginoong mangluluwas. Let's close our eyes, let's bow our head in prayer. Ginoong Diyos na labing gamhanan, hilabihan kadaghan sa mga butang Ginoo na nakagapos sa among kinabuhi. Among makita, Lord, na daghan kaayo karon ang mga tao sa gawas. Apil ni Ana ang among mga minahal na wala pa nangalagad diya kanina.
Nagtinguha kaming makabaton silang kagawasan, makabaton silang kadaugan, makabaton silang tinuod ng kalipay. Pero unsaon amo, unsa may among mabuhat nga kami usab nagapos man pagbalik. Kami usab nakadinahan sa mga butang nga wala nimo kahimuti. Kami usab nakulong sa among kaugalingong hunahuna, kaugalingong mga prinsipyo ug garbo. Tabangi kami, Lord, nga mulagok kami. Tabangi kami, mulambok kami, O Diyos. Tabangi kami, O Diyos, na mahibok kami na mga Kristohanong gawas no na mahal. Ingon ka sa imong mga pulong, kinahanglan mo barog kaming malig-on o dili na mo balik sa pagpaulipon, papag-usap. Nasayod ka Ginoo, unsa kami kaniadto, unsang matang ang among pagkinabuhi kaniadto, unsay among ipangihimong kaniadto. Apan salamat kayo, O Lord. Kabisag kung saon na magtinguha pagpaningkamot sunod sa balaod, dili gayud kami makahinggawas gikan sa kadina sa sala Ginoo nga maoy nakagapos pag-ayo namo. Gawas lamang nga ikaw maoy personal nga moanhin mo paghatag kahayag sa among mga kinabuhi. Maoy mo pukaw kanamo gikan sa gihimo sa sala nga makatulog ang among paghigugma nimo. Ikaw lang ang imong tandog maoy makapundog sa kala sa sala Ginoo. Ang imong pagpakamatay dito sa krus ug ang pag-agas sa imong dugo. Maoy naghilog, naghugas, nagatangtang sa among mga gapos, nagabukan Ginoo sa tanan nga mga tunglo nga nagagunit sa among mga kinabuhi. Busa tabangin kami, O Diyos. Nadili kami magapos pagbalik Ginoo sa mga butang nga wala nimo kahimuti. Nadili kami magapos pagbalik, O Diyos, sa mga nakagapos namong kaniadto Ginoo. Tabangi kami, O Diyos, nga malubong namo ning adto sa limot Ginoo. Nga hingpit namo ning mabiyaan o hingpit namo ning matalingdan, O Diyos. Nga ma-experience namo Ginoo, ingon ka, the Spirit of the Lord is upon me. Na magbalang espiritu diin sa pagwali sa kamatuoran na maghatag og kagawasan, pagtungkod sa mga nangaguba, daghan kay mga kinabuhi guba, O Lord. And na nimo gibutang diri namong imong balang espiritu aron sila matungkod pag-usap. Pero Lord, sa haon namo kung kami nagapos pag-usap, kung kami Ginoo ng bilanggo pag-usap, O Diyos, sa mga butang na amo na unta na nalanggan kaniadto, sa mga butang na imo nang gibuak sa mong kinabuhi, sa mga tunglo sa sala Ginoo imo nang gitapos. Tabangi ang tanan, amahan nga mahimong hingpit nga magtotoo, hingpit nga magtatayig ug hingpit nga magasalig kanimo, O Diyos. Salamat, Lord, sa imong presensya nga padayon magapanglihok karon ning kagabi. Salamat, Lord. Salamat kaayong Ginoo. Ang tanan nga niya karon, O Diyos, dunay tinuod nga kagawasan o genuine nga kabaguhan, Ginoo. Salamat, Lord, bisan na mga balatian, Ginoo, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga Nazaretnon, gawas nun miniini in the name of Jesus. Salamat, Lord. I pray, Father God, ng kaming tanan o kaming ministry. Mubarog ni o magpabiling kahayag. Manulti kami sa imong mga pulong o ang mga pulong among ipanulti. Mahimong, maghatag o kagawasan sa mga ginapos, Ginoo. Tabangi kami, O Lord, nga dunay tandog sa mga tao nga among ikahimamat ug among nasultihan. Even, O Lord, sa among pag-Bible study sa mga balay, Ginoo. Nga doon na pa yung mga membro nga wala pa diha kanimo. Salamat, Lord, na nang imong tandog diha kanila. Kung sa may among mga giagian, Lord, among ning gitugyan diha kanimo, Amahan. Ikaw, Lord Jesus, personal na maghari sa among mga hunahuna, sa among mga kinabuhi. Hallelujah. Magapanindog tagtanan.